Mayong adlaw na usab nato minahal kong mga kaigsunan. Anihan sab kita karon magapadayon sa ato nga pagtuon. No, ang atong pagatun-an karon mao ang minsay sa tulo ka manulunda wali 20. Nya nata mga igsuon sa wali 20 atong pagahisgutan o pagatun-an aron nga atong makuanan gyud kung unsa ni ang minsay sa katulo nga manulunda. Muni mga kaigsuonan karon nga kita padayon sa atong pagtuon. Muni siya ang minsay sa ikatulong manulunda wali 20. Magampo una ta minahal kong mga kaigsuonan. Labing kamahanan og may gugmaon na mga amahan, daghang kayong salamat ikaw nakiguba nagabantay ka namo. Salamat kayong ikaw nagigiya, salamat sa panalangin, sa grasya, salamat sa mensaheng ihatag na sab kanamo amahan. Panalangin niyang katawhan karon nga nagapaminaw, ihatag kanilang kaalam langit nun nga masabtan nila kini. Kay wala min may mahimo kung wala ikaw busa. Tabangi lamang ang matag usa amahan. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay now, mga minahal ko mga kaigsuonan, no ato nga susihon o lantawon mga igsoon nung muning ginakuha nato karon no nga atong pagapasalamatan ang Dios sa iyang kaayo, sa iyang gugma nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Nga ania kita karon aron sa tuon no. Atong tun-an ang minsay sa ikatulo ka manulunda wali 20 ni Tigulang Iti Jones. Imagine mga igsoon, kini siya nga wali nahitabo ni didtong 1888, no? Dugay na kaayo. Unya giminsay din niya sa General Conference sa 1895. Apan karon igsoon, nini nga tuig na to 2020, ni ani diri sa ato sa Pilipinas mga kaigsuonan dadtong 2015 sa Pilipinas ni siya niabot. Nya mensahe daghan kayo igsoon nakaingon nga ang 1888 message lagi daw. Daghan kayo ang wala mi dawat ni ini. Pero pasalamat ta bisan sa kadaghan ang wala mi dawat pero ang uban mi dawat gyapon aron masabtan nato mga kaigsuonan kay kini nga mensahe nagadala ni igsoon og kaluwasan. Okay? Muna itong hinumduman, nagdala ni siya og kaluwasan mga minahal ko mga kaigsuonan. Now, muni siya karon ang atong pagatun-an gid nato minahal ko mga kaigsuonan. Diha sa Juan 17 bersikulo 4, minahal ko mga igsoon, ang una nga bahin sa bersikulo mao ang pulong ni Kristo. Diha niya ana nga pagampo alang kanato nga tanan. Ako nagahimaya kanimo dinhi sa kalibutan. Tanawa ang English nga hubad sa King James Version. Sa niagi nga leksyon kita gidala sa pagpamalandong sa katuyuan sa Dios. Mahitungod sa tao bisan sa iyang walay katapusan nga katuyuan. O kana nga katuyuan natuman atubangan sa tibuok universo. Dili lang diha kang Hesukristo diha sa tawhanon nga unod. Ang katuyuan sa pagkabuhi sa tao mao ang paghimaya sa Dios. Og kini gipakita atubangan sa universo diha kang Hesus Kristo. Kay ang walay katapusan nga katuyuan sa Dios mahitungod sa tao gituyo diha kang Kristo. O gipatuman diha kang Kristo alang sa matag tao sukad nga ang tao nakasala. Og siya nagaingon, ako naghimaya kanimo dinhi sa kalibutan. Kini nagapakita nga ang katuyuan sa Dios diha sa paglalang sa tao mao nga ang tao magahimaya kaniya. Ang katuyuan sa Dios diha sa tao nga ang tao magahimaya kaniya o magadayeg kaniya. Ug unsang atong pagatun-an karon nga adlaw mao ang unsaon nato paghimaya sa Dios. Muna itong tunan karon mga minahal ko mga kaigsunan, ining adlaw.
Muni siya ang wali 20, no? Unsaon nato paghimaya ang Dios. Unsaon sa Dios pagkahimaya diha sa tao, ug unsaon pod sa Dios nga mahimaya niya ang tao. Og unsa man ang bot ipasabot sa paghimaya sa Dios. Unsa ipasabot yana? Sa dihang kita magatuon kang Kristo og makakita sa kung unsa ang iyang gibuhat og unsa ang gibuhat sa Dios diha kaniya, kita makahibalo unsa ang paghimaya sa Dios og diha kaniya kita makakaplag unsa ang katuyuan sa paglalang kanato, unsa ang katuyuan sa atong pagkinabuhi o pagkaanaa, o gani unsa ang katuyuan sa paglalang kanato ug ang pagkaanaa o ang pagkabuhi sa matag adunay hunahuna nga mga binuhat sa universo. Ato nga nakita sa niagi nga mga leksyon nga ang Dios lamang mao ang nakita diha kang Kristo dinhi sa kalibutan. Si Kristo mismo sa iyang kaugalingon wala nakita. Siya gisalipdan sa gipunggan, siya gibasyo og nahimong kita diha sa tawanon nga bahin. Og gilayon ang Dios og ang Dios lamang mao ang nakita diha kaniya. Unya unsa man ang buot ipasabot sa paghimaya sa Dios, kini mao ang pagkahimutang sa dapit diin ang Dios ug ang Dios lamang mao ang makita diha sa usa ka tawo. Ug mao kana ang katuyuan sa paglalang ug sa pagkabuhi sa matag manulunda ug matag tawo. Ang paghimaya sa Dios kini gikinahanglan alang sa matag usa aron nga mahimutang diha sa kahimtang ug diha sa pagkabutang diin walay lain apan ang Dios mao ang makita. Tungod kay mao kadto ang pagkabutang diin walay lain apan ang Dios mao ang makita, tungod kay mao kadto ang pagkabutang ni Hesukristo. Tungod niini siya nag-ingon, ang mga pulong nga akong ginasulti kaninyo dili akong kaugalingon. Juan kapitulo 14 bersikulo 10. Ako ni anhi dili sa pagbuhat sa kaugalingon kong kabubuton, apan ang kabubuton niya nga nagapadala kanako. Juan 6 bersikulo 38. Siya ang nagahimo sa mga buhat. Juan 14:10. Sa akong kaugalingon ako walay mahimo. Juan 5:30. Walay tao ang makaani kanako gawas kung ang amahan nga nagapadala kanako magapaduol kaniya. Juan 6:44. Siya nga nakakita kanako nakakita sa amahan, og ngano nga nagaingon ka man nga ipakita kanamo ang amahan. Juan 14 bersikulo 9. Siya nagasulti nga gikan sa iyang kaugalingon, nagapangita sa iyang kaugalingon nga himaya, apan siya nga nagapangita sa himaya niya nga nagapadala kaniya, siya matuod ug walay pagkadili matarong diha kaniya. Juan 7 bersikulo 18. Tungod niini siya nag-ingon, ang mga pulong nga akong ginasulti ko nga dili sa akong kaugalingon, tungod kay ingon diha sa lain nga bersikulo, siya nagasulti nga sa iyang kaugalingon buot ipasabot gikan sa iyang kaugalingon, nagapangita sa iyang kaugalingon nga himaya. Apan si Kristo wala nagapangita sa iyang kaugalingon nga himaya. Siya nagapangita sa himaya niya nga nagapadala kaniya, tungod niini siya nag-ingon, ang mga pulong nga akong ginasulti ko dili sa akong kaugalingon. Sa pagbuhat niini siya nagngita sa himaya niya nga nagapadala kaniya, ug diha nagabarog ang pamatuod nga siya matuod. Klaro igsoon daw? Bisan pa sa buhat ni Kristo dili iya. Bisan pa sa iyang mga pulong dili iya. Iya
sa Dios, iya sa iyang amahan. Ningon si Kristo, ako walay mahimo sa akong kaugalingon. Klaro, na kayo minahal ko mga kaigsunan. Nagapangita sa kaugalingon nga himaya apan siya nagapangita sa himaya niya nga nagapadala kaniya siya matuod ug walay pagkadili matarong diha kaniya. Ug walay pagkadili matarong diha kaniya, siya nagatibuk-an, nagabasyo pag-ayo sa iyang kaugalingon. Sa kinatibuk-an gayod, dili siya ang nakita nga walay impluwensya nga nagawas gikan kaniya gawas sa impluwensya sa amahan. Walay pagkamatarong ni Kristo sa iyang kaugalingon. Walay pagkamatarong sa iyang kaugalingon. Klaro ang Biblia nagasulti sa Juan 7 versikulo 17. Kini niabot sa bahin nga walay tao ang makaana ngadto kaniya gawas kung ang amahan nagapaduol ni anang tawhana ngadto kaniya. Walay tao nga moadto kang Kristo kun dili ganuyon sa iyang amahan. Bisan gani ang pag-adto kang Kristo dili niya trabaho sa iyang amahan, nga kanang tawhana ipaadto ngadto kang Kristo sa iyang anak, pinaagi sa iyang amahan. Unsa ka kumpleto siyang gibasyo kini gibuhat gayud pag-ayo nga walay tawo nga kahimo pag-ana ngadto kaniya, nga walay tawo nga makabati sa bisan unsa nga impluwensya gikan kaniya o mupaduol ngadto kaniya gawas sa gikan sa amahan, ang pagabati sa amahan nga magapaduol sa bisan unsa o bisan kinsa nga tawo ngadto kang Kristo. Kana sayano nagahulagway nagailustrar sa usa ka dakong kamatuoran nga ang atong ginatun-an karon gayod mao ang unsa ang buot ipasabot sa paghimaya sa Dios. Kini mao ang kinatibuk-an nga pagbasyo sa kaugalingon nga walay lain apan ang Dios lamang mao ang makita. Og walay impluwensya nga magagula gikan sa usa ka tawo apan ang impluwensya sa Dios basyo kaayo nga ang matag butang, matag pulong, ang tanan makita mao lamang ang sa Dios og magasulti lamang sa amahan. Ako nagahimaya kanimo dinhi sa kalibutan. Sa dihang siya ania sa kalibutan, siya anaa diha sa atong tawhanon makasasalang unod. Og sa dihang siya nagabasyo sa iyang kaugalingon og ginadaplin ang iyang kaugalingon, ang amahan ni puyo pag-ayo diha kaniya og nagapakita og nagapabati sa iyang kaugalingon diha nga ang tanan nga mga butang sa buunod na palong og ang nagalakaw nga himaya sa Dios, ang kinaiya sa Dios, ang pagkamaayo sa Dios nakita imbis ang bisan unsa sa tawhanon. Ang nakita diha kang Ginoong Hesus mao ang kinaiya sa Dios og nagalakaw diha sa himaya sa Dios. Sa ang pagkamaayo sa Dios maoy nakita diha kang Kristo, dili ang tawhanon nga makasasala maoy nakita. Kini susama ingon sa atong gisgutan diha sa niagi nga leksyon nga ang Dios nakita diha sa unod, ang Dios nakita diha sa makasalang unod mao ang misteryo sa Dios. Dili nga ang Dios nakita diha sa dili makasalang unod. No, klaro igsoon ha? Wala nakita ang Dios sa dili makasasalang unod, kundi nakit-an ang Dios diha sa makasasalang unod. Klaro gina kayo igsoon. Atong makasasalang unod karon nga bisan pa man kana nga unod makasala kayo, ang pagkamakasasala ni ini dili mabati o maamguhan. Dili mabati o maamguhan. Minahal kong igsoon, bisan kanang tawhana makasala nga nakita diha ang pagkamaayo sa Dios ni anang tawhana bisan siya makasasala. Dili magpagawas og bisan unsa nga impluwensya ngadto sa uban nga ang Dios magapuyo kaayo sa gihapon diha sa makasala nga unod, bisan pa sa tanan nga pagkamakasala sa makasalang unod, ang iyang impluwensya
iyang himaya, iyang pagkamatarong, iyang kinaiya, mao ang makita bisan diin kana nga tawo mopadulong. Ninduman nato igsoon, bisan kanang tawhana nga anaang ang makasasala nga binuhatan sa dihang iyang tuuhan, iyang itugyan, iyang dawaton ang maong mensahe, ang amahan mopuyo diha og makita ang kinaiya sa Dios diha ni anang tawhana. Bisan siya sasala. Dili na makita ang iyang pagkamakasasala, kundi ang makita mao ang kinaiya sa iyang amahan. Kini mao gayud ang kasos kang Hesus diha sa unod. Og mao nga ang Dios nagapakita, nagademonstrar nganhi kanato nga tanan unsaon nato sa paghimaya sa Dios. Kana mao nga ang Dios og ang Dios lamang mao ang makita diha sa matag nilalang nga may hunahuna diha sa universo. Kana mao ang tuyo sa Dios. Sukad sa sinugdan, nilalang kana mao ang iyang katuyuan, iyang walay katapusan nga katuyuan nga iyang gituyo diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Muna iyang katuyuan sa tanan nga katuyuan sa Dios diha kang Ginoong Hesus. Mahimo nga atong basahon kini karon, kita makahigayon ra sa pagpakisayod ngadto niini nga unahan. Kita magabasa sa teksto nga nagasulti niini nga tanan sa humubo sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 10. Sa pagpahibalo nga ni kanato sa ministeryo o tinago sa iyang kabubuton, sumala sa iyang maayong kabubuton nga iyang gituyo diha sa iyang kaugalingon. Unsa man kana nga kabubuton nga iyang gituyo diha sa iyang kaugalingon, siya ingon nga walay katapusang Dios. Nagatuyo niini nga katuyuan diha sa iyang kaugalingon, kini ingon nga iyang kaugalingon nga katuyuan. Kini mao ang susama nga gisulti diha sa lain nga dapit, ingon nga iyang walay katapusan nga katuyuan. Unsa man ang walay katapusan nga katuyuan sa Dios? Nga iyang gituyo diha kang Kristo Hesus ang Ginoo. Adia kini nga diha sa pagkahuman sa gitagal nga mga panahon, siya magatigom sa tingob diha sa usa sa tanang mga butang diha kang Kristo, sa mga butang diha sa langit o sa mga dinhi sa yuta. Tanawa kana karon, ang unahuna nga ang Dios magatigom sa tingob diha sa usa sa tanan nga mga butang diha kang Kristo. Kinsa man kana usa nga ngadto kang kinsa, ang Dios magatigom sa tanan nga mga butang diha kang Kristo. Kana nga usa mao ang Dios. Kinsa man ang anaa diha kang Kristo, ang Dios anaa diha kang Kristo, walay lain nga nakita diha apan ang Dios. Ang Dios nagpuyo diha kang Kristo, karon diha kang Kristo, siya nagatigom sa tingob diha sa usa sa tanan nga butang, sa mga diha sa langit o sa mga diha sa yuta. Tungod niini, ang iyang tuyo diha sa pagkahuman sa gitagal nga mga panahon, mao ang pagkatigom sa tingob diha sa iyang kaugalingon sa tanan nga mga butang, agi ni Kristo. Pinaagi ni Kristo og diha kang Kristo ang tanan nga mga butang diha sa langit og sa yuta, gitigob sa tingob diha sa usa ka Dios, aron nga ang Dios lamang mao ang makita latas sa tibuok universo sa dihang pagkahuman sa gitagal nga mga panahon. Bisan asa ikaw mutan-aw ngadto kang bisan kinsa man ikaw mutan-aw, makita mo ang Dios nga nagasumbalik og sidlak, makita mo ang dagway sa Dios nga nagasumbalik og sidlak, ug ang Dios maanaa sa tanan diha sa tanan. Mao kana ang atong nakita diha kang Hesukristo sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Kay ang Dios
nga kinsa nagasugo sa kahayag sa pagsidlak gikan sa kangitngit nagasidlak ngani sa among makasing-kasing aron sa paghatag sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios diha sa naong ni Hesukristo. Kita nagatan-aw sa naong ni Hesukristo unsa man ang atong nakita. Atong nakita ang Dios. Unsa atong nakita sa naong ni Kristo? Ang Dios mo'y atong nakita. Atong nakita ang Amahan. Nakita nato ang Amahan diha kang Kristo. Wala nato nakita si Kristo nga nagasumbalik og sidlak diha sa dagway ni Kristo Hesukristo. Siya nagabasyo sa iyang kaugalingon aron nga ang Dios maoy makita. Si Kristo igsoon nagabasyo siya sa iyang kaugalingon aron nga ang Dios maoy makita dili siya. Aron nga ang Dios makahimo sa pagsidlak ngadto sa tao nga dili makahimo sa pag-agwanta sa iyang presensya diha sa iyang tawhanon nga unod. Si Hesukristo mikuha sa unod sa tao nga niini ingon nga tabon o taptap nakapakunhod sa masulaw nga bitsilyo sa himaya sa Dios aron nga kita makatutok og mabuhi. Dili kita makatutok diha sa dili tinabunan nga dagway sa Dios. Dili gayod ingon sa mga anak sa Israel sa ilang pagtan-aw sa naong ni Moses tungod niini si Hesus nagatigom sa iyang kaugalingon sa unod sa tao og nagatabon sa masulaw nga nagaut-ot sa himaya sa Amahan aron nga kita nga nagatutok ngadto sa iyang naong makita sa dagway sa Dios og makita og mahigugma kaniya ingon nga siya mao ug busa makabaton sa kinabuhi nga ana diha kaniya. Kini nga pangunahuna nakita diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 18. Ako magahisgot og jutay sa bersikulo alang sa kasamtangan. Kita magahigayon ra unya sa papakisayod ngadto niini pag-usab sa dili pa kita mutapos niini nga leksyon. Kita tanan uban ang dagway nga dili tinaptapan magatan-aw ingon sa nagapanamin sa himaya sa Dios. Apan siya nagaingon nga kita nagatan-aw niini ingon sa nagapanamin para sa unsa man di ay ang samin. Ang samin wala nagahatag og kahayag nga iyang kaugalingon. Ang samin nagapasumbalik o nagapanda sa kahayag nga nagasidlak ngadto niini. Kita nga tanan uban ang dagway nga dili tinaptapan magatan-aw dinhi sa naong ni Hesukristo. Ingon nga diha sa amin. Sa himaya sa Ginoo busa si Kristo mao ang usa nga pinaagi kang kinsa ang Amahan makita ngadto sa tibuok universo. Siya lamang ang makapakita sa Amahan diha sa iyang pagkapuno. Tungod kay ang iyang mga paggula nagasukad gikan pa sa mga adlaw nga walay katapusan ug ingon sa ginaingon niini diha sa ikawalo nga kapitulo sa Proverbio, ako atoa sa tupad niya. Ingon nga usa midoko uban niya siya usa sa Dios. Tupong sa Dios ug ang iyang kinaiyanhon mao ang kinaiyanhon sa Dios. Busa usa kadakong panginahanglan nga siya lamang mao ang muanhi sa kalibutan ug muluwas sa tao kana tungod kay ang Amahan gusto nga ipakita ang iyang kaugalingon sa pagkapuno ngadto sa mga anak sa tao ug walay usa diha sa universo ang makahimo sa pagpakita sa Amahan diha sa iyang pagkapuno gawas sa bugtong gianak nga anak kinsa anaa diha sa dagway sa Amahan. Walay binuhat ang makahimo niini. Tungod kay siya dili ingon ni ana kabantugan. Bugtong siya lamang kansang pagula sukad pa sa mga adlaw nga walay katapusan ang makapahimo niini ingon nga kini mao. Siya ni anhi
ug ang Dios mipuyo diha kaniya, unsa ba kadak-a ang pagpuyo sa Dios diha kaniya? Tanan nga pagkapuno sa pagka-Dios diha sa lawas makita sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 9. Nakita diha kaniya. Og kini dili lamang ngadto sa mga katawhan sa kalibutan, apan kini mao nga sa pagkathuman sa gitagal nga mga panahon, siya magatigom sa tingob diha sa usa, diha kang Kristo. Sa tanan nga mga butang diha sa langit ug dinhi sa yuta, diha kang Kristo, ang Dios napadayag ngadto sa mga manulunda og nagpakita ngadto sa katawhan dinhi sa kalibutan. Sa usa ka paagi nga dili nila makita ang Dios kun dili pa tingod niadto. Mao nga kita adunay labaw pa mahitungod sa kung unsa ang buot ipasabot sa paghimaya sa Dios. Ug kung sa unsa kini nahimo, kini mao ang pagkabasyo sa kaugalingon nga ang Dios lamang mao ang makita diha sa iyang pagkamatarong. Ang Dios lamang ang makita diha sa iyang pagkamatarong. Iyang kinaiya nga mao ang iyang himaya. Ang himaya diay igsuon mao diay na ang kinaiya sa Dios. Nganong atong mahimaya ang Dios tungod kay nakita nato ang iyang pagkamatarong diha kang Kristo. Munay punto, mao na ang ipasabot minahal kong mga kaigsuonan. Nga nakita nato ang kinaiya sa Dios nga maayo diha kang Kristo ug atong mahimaya ang Dios. Ang tanan nga gibuhat diha kang Kristo mao ang pagpakita kung unsa ang pagabuhaton dinhi kanato. Kay siya mao ang atong kaugalingon, busa kini alang kanato nga sa makanunayon ibutang sa atong mga hunahuna ang dakong pangunahuna nga kita magahimaya sa Dios dinhi sa kalibutan. Diha kaniya o pinaagi kaniya. Kita makakaplag ni anang Dios nun nga hunahuna. Nga diha kang Kristo nagbasyo sa iyang matarong nga kaugalingon, pinaagi ni ining Dios nun nga hunahuna ang atong pagkadili matarong gibasyo, aron nga ang Dios mahimong mahimaya dinhi kanato og kini mahimong tinuod kanako. Ako nagahimaya kanimo dinhi sa kalibutan. Atong basahon kadtong duha ka mga bersikulo diha sa Korinto karon alang kanato. Kaganiya atong gibasa, sila ingon nga gikan sa iyang bahin ang Dios nga nagsugo sa kahayag sa pagsidlak gikan sa kangitngit nagasidlak kani sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios diha sa dagway ni Hesukristo. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Tan-awa ang atong mga kaugalingon karon. Unsa ang una nga gibuhat sa Dios? Nagsidlak ngani sa among mga kasing-kasing para sa unsa? Aron sa paghatag sa kahayag sa kahibalo sa himaya sa Dios diha sa naong ni Hesukristo. Wala mo ba nakita karon nga ang Dios diha kang Kristo nagapadayag, nagapakita gikan sa naong ni Kristo ang iyang himaya nga iyang gipasidlak dinhi kanato. Nagasidlak usab ngadto sa uban, busa kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Kini mao ang kahayag sa kalibutan tungod kay ang kahayag sa himaya sa Dios nagasidlak gikan kang Hesukristo ngani sa atong mga kasing-kasing ginabanda nagasidlak ngadto sa uban aron nga ang katawhan makakita kanato, makakita sa atong maayong binuhatan, magahimaya sa amahan diha sa adlaw sa pagduaw sa paghukom, magahimaya sa amahan nga anaa sa langit. Kana ding giingon mga igsoon nga kamo
ang kahayag sa kalibutan, mauna ang atong nakita nga pagkamatarong sa Dios dinhi kanato kay atong nakita ang pagkamaayo o kinaiya sa Dios diha kang Kristo munay giingon kamo ang kahayag sa kalibutan. Nganong kita ang kahayag? Tungod kay nakita diha ang kinaiya sa Dios dinhi kanato pinaagi diha kang Ginoong Hesus. Wala makita ang kinaiya nga daot. Ang atong kinaiya nga makasasala, wala makita, muna ang nakita ang maayong kinaiya nga mao ang kinaiya sa Dios nga nagapuyo diha kanato o dinhi kanato pinaagi kang Ginoong Hesus. Tun-e ang proseso. Anaa ang amahan nagapuyo diha sa kahayag nga walay tao nga magaduol ngadto. Kinsa walay tao nga nakakita o makakita nga nianang balaan nga himaya, nga nianang nagaut-ot sa tanan nga kasulaw sa pagkabalaan, nga walay tao ang makatan-aw ngadto kaniya og mabuhi. Apan ang amahan gusto nga kita magatan-aw nga na kaniya og mabuhi. Ang gusto sa amahan nga makakita ta niya nga mabuhi. Muna yang gusto. Karon, busa ang bugtong gianak sa amahan nagatugyan sa iyang kauglingon sa kinabuton, ingon nga gasa. Ang iyang anak gabugtong, iyang kauglingon kabuton, maoy hatag dinhi kanato, ingon nga gasa og nahimong atong kaugalingon. Diha sa katawhanon nga unod aron nga ang amahan diha kaniya makahimo sa pagtabon sa iyang nagaut-ot nga himaya sa mga bitsilyo sa iyang kasulaw aron nga kita magatutok og mabuhi. Mao na mga igsoon kay ang Dios mauman ang magaut-ot nga kalayo sa iyang himaya, nagboluntaryo ang iyang anak o bugtong nga mao si Ginoong Hesus aron nga mataptapan sa unod atong unod aron kita mutan-aw diha kang Kristo dili maut-ot kon dili mabuhi. Munay gusto sa amahan nga ania o katuyuan niya sa matag usa ka tawo. Og sa dihang kita magatan-aw diha og mabuhi, kana nga sulaw nagasidlak nga himaya gikan sa dagway ni Hesukristo, magasidlak ngadto sa atong mga kasing-kasing og magabanda ngadto sa kalibutan. Karon ang katapusan nga bersikulo sa ikatulo nga kapitulo sa makausapa. Kita nga tanan uban ang dagway nga dili tinaptapan nagatan-aw ingon nga gapanamin sa himaya sa Ginoo, ginausab ngadto sa sama nga dagway kang kinsang dagway sa dagway ni Hesukristo. Kita ginausab ngadto sa sama nga dagway gikan sa himaya ngadto sa himaya bisan pa pinaagi sa Espiritu sa Ginoo. Si Hesukristo nagpakita sa dagway sa Dios. Kita nausab ngadto sa mga dagway magapakita sa dagway sa Dios. Kita usab igsoon makapakita ta sa dagway sa Dios. Kay nganuman diha lamang kang Kristo og si Kristo mao ang unod nga sama kanato unod. Ang Aleman, German nga hubad nagaingon, ang hubad nagahatag og lain nga pagbasa mas bugat og mas kusganon pa kay sa ato nga hubad dinhi. Ako magabasa ni sa English. Apan karon gibanda dinhi kanato nga tanan sa himaya sa Ginoo. Nakita mo ba kini? Apan karon dinhi kanato nga tanan gibanda ang himaya sa Ginoo, ang pangunahuna diha sa atong English nga version ug ang pangunahuna diha sa Aleman German pulos insakto. Ato nga nakita diha sa adagway ni Hesukristo ang himaya ug nangausab ngadto sa susama nga dagway gikan sa himaya ngadto sa himaya ug unya sa ingon ni ana usab nakita dinhi kanato ang himaya sa Ginoo. Karon ako magabasa sa uban pa sa bersikulo sa Aleman German, apan karon
gibanda dinhi kanato ang tanan nga himaya sa Ginoo. Ang tanang himaya sa Ginoo gibanda diri kanato, reflection diri kanato nagareflektar. Uban ang dagway nga dili tinaptapan. Og kini gihimaya diha sa susama nga dagway gikan sa usa ka himaya ngadto sa lain ingon nga gikan sa Ginoo. Kinsa man ang espiritu? Ang Ginoo mao ang espiritu. Ang kaganiha nga bersikulo nag-ingon nga ang Ginoo mao kana ang espiritu. Nakita mo na nga ang kinatibuk-an nga unod niini mao nga ang Dios mahimaya dinhi kanato nga kita mahimaya pinaagi ni ana nga himaya og nga kini mahimo nga makita o magabanda ngadto sa tanan nga katawan sa bisan diin aron nga sila magatuo og magahimaya sa Dios. Tan-awa karon sa makausapa diha sa ika-17 sa Juan, siya nagasulti sa susama nga sigilanon diha sa Juan 17 bersikulo 22. Ako magabasa pag-usab sa ika-4 o ika-5 nga mga bersikulo. Ako nagahimaya kanimo dinhi sa kalibutan. Ako nakahuman na sa buhat nga gihatag mo kanako aron sa pagabuhaton. O karon amahan o amahan, himayaa ako uban sa imong kaugalingon, uban sa himaya nga niya kanako uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Karon ang ikawaluan og duha ka mga bersikulo or 22 ug ang himaya nga imong gihatag kanako akong gihatag kanila. Siya nagahatag niini kanato busa kini ato kini nga himaya iya nga nagatuo diha kang Kristo. Maiya kini nga himaya kun iyang tuuhan si Ginoong Hesus. Kanako akong ihatag kanila. Kinsa nga kanila? Kadtong mga tawo nga mutuo. Og sa dihang kita magatugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya, siya magahatag kanato ni ana nga Dios nun nga hunahuna nga nagabasyo sa atong mga kaugalingon. O gilayon ang Dios diha kang Hesukristo magasidlak nganhi sa atong mga kasing-kasing nga gikan dinhi magabanda ang iyang kaugalingon nga himaya, ang iyang kaugalingon nga Dios nun nga dagway og kini sa hingpit gayod makab-ot sa dihang siya muanhi diha sa matag tumutuo nga iyang pagatan-awon, iyang makita ang iyang kaugalingon. Siya magalingkod ingon sa mag-uulay og magpuputli sa salapi. Siya makakita nga nagabanda ang iyang kaugalingon diha sa iyang katawan mao nga ang tanan magapakita sa dagway og himaya sa Dios. Magagamit kita og natural nga mga butang aron nga kita kun mahimo makasabot niini. Karon, ang mas tinaw anaa ang daw adlaw nga nagasidlak diha sa mga langit. Ikaw ug ako gusto nga mutan-aw diha sa adlaw og magatutok kaniya ingon nga siya mao. Apan bisan na lang sa pagsiplat makasulaw na sa atong mga mata nga nagkinahanglan pa og pipila ka gutlo alang kaniya nga makabawi sa ilang kinaiyanhon nga kusog. Busa dili kita makatutok sa adlaw aron sa pagtan-aw sa mga kahimayaan nga anaa diha. Ang adlaw adunay mga kahimaya og katahom samtang siya nagasidlak diha sa kalangitan karon. Kung ikaw magakuha og prism, usa ka instrumento nga bildo nga may tulo ka ngilit og gunitan kini nga mag-atubang sa adlaw aron nga ang mga bildsilyo sa adlaw magasidlak agi niini, makita mo nga nagabanda diha sa dingding, diha sa yuta o sa bisan diin nga nagabanda nga kahayag maigo ni ana nga banda sa kayag makita mo ang adlaw ingon sa iyang pagkamao diha sa iyang kaugalingon. Apan unsa man ang nakita mo? Unsa man ang tawag niini? Usa ka bang balangaw o rainbow.
ug unsa pa man ang mas matahom nga pakay sa balangaw, dili ka makakabaton o makakita og usa ka mas kahibulungan nga pagkabagay o pagkaangay sa mga kulor kaysa diha nga balangaw rainbow, apan kana nga balangaw mao lamang ang adlaw uban sa iyang himaya nga nakatagpag-ayo nga kita makahimo sa pagtan-aw diha niini. Og sa pagkakita unsa katahom siya, kita nagatan-aw sa unahan. Tanan kini nga himaya anaa diha, apan kita dili makakita niini diha. Kita dili makakita niini diha sa dagway sa adlaw. Ang adlaw sulaw kaayo. Ang atong mga mata wala maanad sa kahayag. Kita dili makadawat o makaagwanta niini. Busa ang prism magadawat niana nga himaya og makapahimo niini sa pagsidlak diha sa mga bitsilyo nga kita makahimo sa pagtan-aw niini. Og kini nagapahimo kanato sa pagtan-aw sa adlaw sa paagi nga kung dili pa tungod niini dili gayud kita makatan-aw. Apan sa dihang kita magatan-aw niini nga balangaw, kita igo lang nagatan-aw sa adlaw. Samtang siya nagasidlak diha sa kalangitan, bisan magatan-aw diha gayud sa naong sa adlaw, kita dili makakita kaniya ingon nga siya mao. Apan pinaagi sa pagtan-aw diha sa ginabanda nga kahayag atong makita ang himaya sa adlaw sa paagi nga makalipay kanato nga ang pagtan-aw niini. Sa ato pa adunay lain nga materialis igsoon nga gitawag prism nga gamiton aron makita nato unsa ang katahom o himaya diha nianang adlaw. Kay kung direkta tagtan-aw sa adlaw, pili gid nato mahitsura og di gid nato makaya ang pagtan-aw kung unsa ang himaya diha na sa adlaw sulod, o tahom ba na o dili. Pero pinaagi igsoon sa materialis nga gigamit nato nga gitawag prism, diha nato makita igsoon nga unsa di ay kanindot ang adlaw. Inana ka example nga atong makita ang Dios nga maayo diha kang Kristo og gibanda dinhi kanato og makita nato ang pagkatahom niini. Karon ang Ginoo masilaw pa kaayo kaysa adlaw. Kon ang adlaw makasulaw sa atong mga mata bisan sa pagsiplat lamang niini, unsa pa kaha ang mahimo sa balaan nga himaya sa Ginoo sa atong mga mamalatyon makasasala nga mga mata. Kini magaut-ot kanato. Kay ang Dios igsoon masilaw pa kaysa adlaw. Kung mo direkta ta og tan-aw kaniya ug magpakita siya nato nga direkta, maut-ot lang ta igsoon. Tungod sa atong pagkamakasasala, maut-ot lang ta. Muna nga ang Amahan, ang Dios naningkamot pag-ayo aron nga siya mapakita dinhi kanato pinaagi sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus. Wala gipahinay ang himaya ang atong kinaiyanhan, dili ingon nga anak nga makaagwanta niini, apan siya gusto, apan siya gusto nga kita makakita sa iyang himaya. Siya ang gusto, minahal kong igsoon. Siya ang gusto nga kita makakita sa iyang himaya. Busa ang Dios mo'y nangitag pamaagi aron nga kita makakita nga dili mautot kun dili kita mabuhi kun kita mutan-aw diha kaniya. Siya gusto nga ang tibuok universo makakita sa iyang himaya. Busa si Hesukristo nagabutang sa iyang kaugalingon dinhi tali sa Amahan sa og kanato, og ang Amahan naghimo nga ang tanan niyang himaya magasidlak agi diha kaniya. Og samtang kini magasidlak gikan sa iyang naong, ang himaya nakatag gipahinay pag-ayo nga kita makahimo sa pagtan-aw diha niini. Og kini na gihimo nga matahom kaayo nga kita nagakalipay diha niini. Busa kita gihimo nga makatan-aw sa Dios ingon nga siya mao diha kang Hesukristo. Wala kitay makita nga dili iya sa Dios diha sa puno nga kasulaw sa iyang dili tinabunan nga himaya. Karon ang adlaw nagasidlak
diha sa kinianhon nga langit. Sa matag adlaw ug tanan kini nga mga himaya iyang gihimo nga mailhan ngadto sa mga anak sa lalaki sa katawhan o gibutang atubangan sa mga kabataan sa katawhan. Ang tanan gikinahanglan sa adlaw aron sa pagpabilin sa iyang mga himaya sa atong atubangan sa ingon ni ana katahom nga paagi. Mao ang presem, usa ka medium o agianan nga agi niini nga sidlak magasidlak aron sa paghatag sa iyang himaya ug usa ka butang alang niini nga mga bitsilyo sa kabandahanan sa ilang kahayag sumala sila moagi sa prism. Ikaw mahimong makabaton sa balangaw matag adlaw sa tuig kung ikaw adunay prism ug usa ka butang nga kabandahan nga nagakatag nga mga abitsilyo. Nagasugyot sa paghimaya sa iyang kaugalingon, siya nagasugyot sa sa himaya siyang kaugalingon og kahayag gikan sa iyang kaugalingon. Apan siya wala makasidlak sukad uban ang bisan unsa nga matuod nga kahayag. Ang tanan kangitngit na sukad kana mao ang gigikanan sa kangitngit diha sa universo ug ang mga resulta niabot gikan niini gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Resulta nga moabot gikan niini mao lamang ang mga resulta niini usa ka paningkamot sa pagpasundayag sa kaugalingon sa pagtugot nga ang kaugalingon musidlak sa paghimaya sa kaugalingon ug ang katapusan ni ana mao ang nga kini nga tanan mga laglag ug moabot ang kakawangan. Kon ang atong kaugalingon ang makita mga igsoon, kalaglagan ang padulngan ug kakawangan lamang ang padulngan. Munay klaro kayo mga igsoon. Ang paghimaya sa kaugalingon mao ang pagkaabot sa kakawangan. Munay kuyaw mga igsoon. Kita gani imayaon mga igsoon, dili gani ang Dios, tungod kay nganuman nakit-an ang atong kaugalingon nga pagkamatarong. Pag makita ang atong kaugalingon nga pagkamatarong, kita gani ang himayaon, nagpasantop lang na mga igsoon nga kana kakawangan o kakawangan lamang. Tungod kay nganuman, ikaw man ang naningkamot nga mahimo kang tarong og sa dihang nahimo ka ng tarong sa imong kaugalingon paningkamot, gimaya ka sa tao. Sa dihang gimaya ka sa tao, ang resulta igsoon kapildihan natong tanan. Munay klaro mga igsoon, mapildi ang usa ka tawo kung siya maningkamot sa iyang kaugalingon nga siya mahimong matarong. Klaruhon ginato na munay nag-ingon diri sa gibasa kana kakawangan o kakawangan lamang. Mao ang paghunong sa pagkamao. Ang paghimaya sa Dios mao ang pagpadayon sa walay katapusan. Alang sa unsa ba nga iyang gibuhat ang tao kini aron sa paghimaya kaniya. Gibuhat niya ang tao igsoon aron ang tao muhimaya diha sa Dios. Munay purpose nga pagbuhat niya nato aron kita maghimaya sa Dios, dili ito himayaon ang tao. Munay klaro mga igsonan, ang usa nga nagahimaya kaniya walay lain nga paignan kun kini ang pagpabilin nga buhi sa walay katapusan. Ang Dios gusto sa ingon niana nga mga binuhat diha sa universo. Ang pangutana alang sa matag tawo gayod mao, mahimo o dili mahimo, kana mao ang pangutana. Pilion ba nato nga mahimo o mahimo nga galamiton sa paghimaya sa Dios ngadto sa walay katapusan? Pilion ba nato ang paghimaya sa kaugalingon sa mubo nga panahon? O kana diha lamang sa kangitngit o unya mugula ngadto diha sa walay katapusan nga kangitngit o diha sa paglantaw sa kung unsa ang gibuhat sa Dios? Dili lisod ang pagdesisyon asa nga dalan ang pagapilion. Lisod ba? Dili lisod ang pagdesisyon. Ikaw igsoon, kung gusto kita nga mahimaya ang atong kaugalingon sa mubo lang nga panahon, manay giingon magpakita gid ko sa akong kaugalingon nga ako maayo, kana igsoon delikado kaayo og kana mahimaya ka sa tao sa mubo lang nga panahon.
Pero kung ang Dios mao'y makita diha nimo ang iyang kinaiya igsuon, mao'y makita, himayaon niya ang Dios diha kanimo tungod na sa kinaiya sa Dios nga iyang nakita, dili ang imong kinaiya nga daot. Klaro mga igsuonan. Okay? Dili isod ang pagdesisyon, unya dili ba nato mahimong pagpili karon ang sa walay katapusan, ang pagpili sa pamaagi sa Dios lamang, sa pagpili sa paghimaya kaniya o kaniya lamang? Dili ba nato pilion igsuon nga ang ato lang himayaon ang Dios lamang? Dili pa nato pilion igsuon nga ang pamaagi lamang sa Dios muy atong pagapilion, dili ang atong kaugalingon nga pamaagi. Isalikway ta na igsuon ang atong kaugalingon nga pamaagi. Pilion nato ang pamaagi sa Dios, pilion nato ang paghimaya sa Dios nga walay katapusan. Karon lain nga pulong may tungod sa akong unsa ang but ipasabot niya na ania ang usa ka pamahayag diha sa Juan 12:23. Si Jesus mitubag kanila nga nagaingon, ang takna niabot na, ang anak sa tao paghimayaon. Karon unya sa makausap pa sa ikawalahan og 7 ka bersikulo 27, karon ang akong kalag nasamok ug unsa man ang akong ikasulti amahan, luwasa ako gikan ining takna apan alang niini nginungdan ako ni ani nga niini katakna. Unsa man gilayon ang iyang gisulti amahan, himayaa ang imong ngalan, atoa siya nagabarog diha sa landong sa Getsemane. Siya nahibalo sa tanan nga takna tali abot na, og siya nahibalo unsa ang ipasabot niini. Ania kini nga kasamok nagaduot diha sa iyang Diosnon nga kalag. Og nagakikan kaniya ang mga pulong nga nagaingon, unsa man ang akong isulti. Amahan, luwasa ako gikan niini nga takna, apan alang niini nga hinungdan, ako ni anhe nga niini nga takna. Ang bugtong butang ni adto didto mao ang pagsulti ingon nga siya ni ani ngadto ni ana nga takna, alang ni ana nga katuyuan. Ang bugtong butang nga iyang masulti mao, amahan, himayaa ang imong ngalan, human ni adto ni abot ang Getsemane og ang krus og ang kamatayon. Apan diha niini nga pagtugyan, amahan, himayaa ang imong ngalan, diha gihimo ang pagtikang nga nagahatag kaniya og kadaugan diha sa Getsemane og didto sa cross og ibabaw sa kamatayon. Aniya diha sa kadaugan og walay og ikaw og ako moadto ngadto ni ana nga dapit sa makadaghan, kita nakaadto na ni ana nga dapit diin sa pag-adto diha ako usab gisugo. Kita nga kasinatian kinahanglan nga pag-aagian og nagatan-aw diha niini ingon nga kini nagabarog. Og ingon sa atong pagtanaw niini kita matintal sa pag-ingon, kinahanglan pa ba nga kana pag-aantuson, dili ba kana sobra ragya pangayo sa Dios? Aron pagpasan sa tao karon, ang akong kalag nasamok ug unsa man ang akong isulti, amahan, luwasa ako gikan niini nga takna. Kinsa man ang nagdala kanimo ngadto ni ana nga takna? Kinsa man ang nagdala kanimo sa pag-atubang ni ana nga kalisod? Giunsa nimo pagpakaabot diha? Ang amahan nagadala kanato, diha ang nagadala kanato. Diha unya sa dihang ilalom sa iyang kamot, kita gidala ngadto sa punto nga diin daw kini ingon sa nagauyog na sa kaisog sa tawo nga moatubang umupas-an niini. Unsa man ang atong isulti, amahan, luwasa ako gikan niini nga takna, ngano tungod niini nga hinungdan ako ni ani nga niini nga takna, siya nagadala kanako diha alang sa usa ka tuyo. Ako dili tingali makaibalo unsa nga kasinatian kana nga iyang ipasinati kanako o maunsa ako human ni ana. Ako tingali dili makahibalo unsa ang Dios don nga katuyuan diha ni ana. Nga pagsulay apan usa lang kabutang ang akong nahibal-awan, akong gipili ang paghimaya sa Dios. Akong gipili nga ang Dios imbis nga ang akong kaugalingon ang mahimaya dinhi kanako.
nga ang iyang pagpamaagi mao ang pagmakaplagan dinhi kanako imbis nga ang akong pamaagi. Busa kita dili makaingon, amahan luwas ako gikan niini nga takna. Ang bugtong butang nga pagabuhaton mao ang pagyukbo diha sa pagtugyan. Ang bugtong pulo nga isulti mo, amahan himayaa ang imong ngalan. Kay mao kana ang gisulti ni Ginoong Hesus. Wa man nag-ingon si Ginoong Hesus nga luwasa ako. Nag-ingon si Ginoong Hesus, amahan himayaa ang imong ngalan. Ang Getsemane mahimo nga diha gilayon mosunod ang cross siguro gayod nga mosunod. Apan kini mao ang kadaogan diha ni ana nga Getsemane, kini mao ang kadaogan diha ni ana nga cross og ibabaw sa tanan nga mga masunod. Unsa man ang akong isulti, amahan luwas ako gikan niini nga takna, mo ba natong isulti? Apan alang niini nga hinungdan ako ni ani nga niini nga takna, amahan himayaa ang imong ngalan. Gilayon niabot didto ang tingog gikan sa langit nga nagaingon, ako na nga nagahimaya kini og magahimaya pa niini pag-usab. Ang mitubag, ako magahimaya pa niini pag-usab. Kana nga pulong alang kanimo ug kanako diha sa matag pagsulay, tungod kay ang himaya nga imong gihatag kanako akong gihatag ngadto kanila. Kini ato siya magasiguro gayod nga kini makasidlak ngani kanato og nga agi kanato kini magabanda aron ang katawhan makahibalo nga ang Dios sa gihapon makita dinhi kanato og nga pinaagi kanato aron nga ang katawhan makahibalo nga ang Dios sa gihapon makita diha sa unod. Okay? Ang Dios makita diha sa unod. Klaro kay igsoon na ang gisulti no? Wa gyud nag-ingon si Ginoong Hesus nga luwasa ako. Unsay giingon? Amahan himayaa ang imong ngalan. Pag-abot sa mga pagsulay sa dihang naagian ni Ginoong Hesus, iyang gisulti, amahan himayaa ang imong ngalan. Mao man usab kana kita. Pag-abot sa mga pagsulay, minahal kong mga kaigsunan, mingon gyapon ta, amahan himayaa ang imong ngalan. Mao kana ang atong pagalitukon og iyang gitubag pagamahimayaon ko kini pag-usab. Unsa man karon ang atong pagapilion tuguti nga kana nga mahusay na sa makausalang ug sa walay katapusan. Kini mao ang mahimo dili mahimo, asa man ang atong pagapilion. Mahimo apan ang mahimo nagapasabot sa paghimaya sa Dios, no? Ang mahimo mao na ang paghimaya sa Dios. Ang bugtong katuyuan sa pagkabuhi diha sa universo mao ang paghimaya sa Dios. Busa ang pagpili sa mahimo mo ang pagpili sa paghimaya sa Dios ug ang pagpili sa paghimaya sa Dios mao ang pagpili nga ang kaugalingon igabasyo o igahawasan o mawala ug ang Dios lamang mao ang makita. Mo pakita og makita. Ibasyo nato atong kaugalingon o hawaso nato atong kaugalingon, atong ipadaplin ang kaugalingon aron nga ang Dios mao ang mopakita og siya ang makita. Mao na minahal ko mga kaigsuonan. Unya sa dihang kini tanan nimo na ang ika-15 nga kapitulo sa unang Korinto nagatag sa dakong pagkumpleto. Kawaan og 4, 24 ngadto sa kawaan og 8, 28 ka mga bersikulo. 24 ngadto sa 28. Gilayon moabot ang katapusan sa dihang siya makatugyan na sa giningarian ngadto sa Dios bisan sa Amahan, sa dihang siya makapuka na sa tanan nga kamanduan ug tanan nga kagahom o gahom. Kay siya kinahanglan nga maghari hangtod nga siya makabutang sa tanan nga makaaway ilalom sa iyang mga tiil. Ang katapusan nga kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Klaro ito na? Kay siya nagabutang sa tanan nga mga butang ilalom sa iyang mga tiil. Apan sa dihang siya nag-ingon nga ang tanan nga mga butang gibutang ilalom kaniya, makita nga siya nga nagabutang sa tanan nga mga butang ilalom niya wala may apil. Og sa dihang ang tanan nga mga butang mapailalom na ngadto kaniya, gilayon ang anak usab magapailalom ngadto kaniya
nga nagabutang sa tanan nga mga butang ilalom niya aron ang Dios manaa sa tanan diha sa tanan. Tanan sa pila. Siya mahimo nga tanan dinhi kanato. Siya mahimo nga tanan diha kanimo. Siya mahimo nga tanan diha sa matag usa. Pinaagi kang Kristo Hesus diha atong makita ang pagkakumpleto sa plano kini mao nga ang tibuok universo ug ang matag butang diha niini magapakita sa Dios. Kana mao ang pribilehiyo o pinasahing kahigayunan nga gipahiluna sa Dios atubangan sa matag tawhanon nga binuhat. Kini mao ang kahigayunan nga iyang gipahiluna atubangan sa matag binuhat diha sa universo. Si Lucifer ug ang magbagang panon nga miuban kaniya nagdumili niini. Igsoon, si Lucifer ug ang uban nga mga panon nga miuban kaniya nagdumili niini nga mensahe. Ang katawhan nagdumili niini. Unsa man ang pagbuhaton mo og nako dawaton mo na ba nato ang pinasahing higayunan? Ikaw ang magdesisyon, minahal ko makaigsunan, dawaton ba nimo ni o dili ba nimo kini dawaton? Ikaw ang magadesisyon niana. Atong tan-awon kun makakuha ba kita og idea una-huna mahitungod sa sukod ni ana nga kahigayunan. Unsa man ang bili nga gibayad aron sa pagdala ni ana nga kahigayunan nga na kanimo o kanako, unsa man ang gibayad alang niini? Ang gibayad mao ang dili masukod nga bili sa anak sa Dios. Ang gibayad ang dili masukod nga bili sa anak sa Dios. Karon nga ang pangutana. Kini ba nga gasa o saba ka gasang alang lamang sa katluan og tulo ka tuig? Sa lain nga pagkastulti, ingon ba siya walay katapusan hangtod siya ni ini anhi nga niini nga kalibutan? Si Jesus ba ni anhi ni ini nga kalibutan nga nagpabilin lang sulod sa katluan og tulo ka tuig? Ug unya nibalik ingon nga kung kinsa siya kaniadto aron nga mahibalik sa tanan niya nga kahimtang ingon kung unsa siya kaniadto alang sa walay katapusan nga katuigan nga moabot. Og busa ang iyang sakripisyo matawag nga alang lamang sa katluan og tulo ka tuig? Manay pangutana. Kini ba nga sakripisyo usa ka sakripisyo nga katluan og tulo ka tuig lamang? Usa ba kadto kawalay katapusan nga sakripisyo? Sa dihang si Jesus Kristo nibiya sa langit, siya nagabasyo sa iyang kaugalingon o gituslob ang iyang kaugalingon dinhi kanato alang sa unsa kadugay nga panahon. Kana mao ang pangutana o ang tubag mao nga kadto alang sa walay katapusan. Igsuon pagkanindot no, pagkamalipayon kay nato. Alang kadto igsuon sa walay katapusan. Ang amahan nagtugyan sa iyang anak nga ni kanato og si Kristo nagtugyan sa iyang kaugalingon nga ni kanato alang sa tanan nga walay katapusan. Dili na gayud siya mihibalik sa kanhi. Di na gyud mobalik pa sa kanhi si Kristo kun unsa siya didto sa langit. Diha sa tanan nga bahin ingon nga siya mao kaniadto, siya naghatag sa iyang kaugalingon nganhi kanato. Gihatag na niya iyang kaugalingon dinhi kanato. Karon, dili ako magabuot-buot sa pagsabot niini. Di ko magbuot-buot. Ako sa yano nga magabasa og pulong may tungod niini gikan sa espiritu sa tagna. Usa ka hugpong sa espirituhanon nga mga basahon. Aron kamo mahimong makahibalo nga kana usa ka tinuod ug kamo makahibalo nga kita anaa sa luwas nga luna og dawata kini ingon nga bulahan nga kamatuoran og itugyan sa Dios ang pagpasabot mahitungod niini og ngadto sa katuigan nga walay katapusan sa iyang gingharian ania ang pulong atong basahon. Ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga gihatag niya ang iyang bugtong gipanganak nga anak. Siya naghatag kaniya di lamang aron sa pagpuyo taliwala sa katawan, pagpasan sa ilang mga sala og
mamatay ingon nga ilang sakripisyo. Siya naghatag kaniya ngadto sa nahulog nga kaliwatan. Si Kristo gikinahanglan nga masagop sa mga pagbati o panginahanglan sa tawhanon nga kaliwatan. Siya nga usa uban sa Dios, nagsumpay sa iyang kaugalingon uban sa mga anak sa tao, pinaagi sa mga higot nga dili mabugto. Diin man dapit siya nagsumpay sa iyang kaugalingon uban kanato. Diha sa atong unod, diha sa atong kinaiyahan ngadto sa unsa kalalom siya nagasumpay sa iyang kaugalingon uban kanato, pinaagi sa mga higot nga dili mabugto. Salamat sa Ginoo, gilayon siya nagunlod sa kinaiyanhon sa Dios nga iyang gibatunan uban sa Dios sa wala pa ang kalibutan, og mikuha sa atong kinaiyahan, og siya nagpas-an sa atong kinaiyahan hangtod sa hangturan. No? Gipas-an niya ang atong kinaiyanhon hangtod sa kahangturan, kana mao ang sakripisyo nga nagadaog sa kasing-kasing sa mga tao. Sa pagtan-aw niini, ingon sa tinan-awan sa kadaghanan niini nga ang sakripisyo ni Kristo alang lamang sa katluan og 3 ka tuig, og gilayon siya namatay sa kamatayon didto sa cross, og nibalik ngadto sa walay katapusan diha sa tanan nga bahin. Ingon nga siya mao kaniadto ang katawhan makapangatarungan nga sa paglantaw o sa walay katapusan o eternidad, sa wala pa og wala pay katapusan eternidad, sa pagkahuman og katluan og 3 ka tuig. Dili usa ka walay kinutuban o sakripisyo. Apan atong pamalandungan nga siya nagunlod sa iyang kinaiyanhan diya sa atong tawhanon nga kinaiyanhan ngadto sa walay katapusan, kana mao ang sakripisyo. Kana mao ang gugma sa Dios, og walay kasing-kasing ang makapangaturungan batok niini. Walay kasing-kasing dinhi niining nga kalibutan nga makapangatarungan o makalalis batok ni anak nga kamatuoran. Mudawat ba ang kasing-kasing niini o dili? Motoo ba ang tao niini o dili? Adunay nangabihag nga gahom diha niini. Og ang kasing-kasing kinahanglan nga magabarog diha sa katahilom, diha sa presensya niining dako nga kamatuoran. Kana mao ang sakripisyo nga iyang gibuhat, og ako magapadayon og basa. Siya nga usa uban sa Dios nagasumpay sa iyang kaugalingon uban sa mga anak sa tao, pinaagi sa mga higot nga dili mabugto. Si Jesus wala maulaw sa pagtawag kanilag mga igsoon. Ang atong sakripisyo, ang atong manlalaban, ang atong igsoon nagadala sa atong tawhanon nga panagway, atubangan sa trono sa Amahan og latas sa katuigan nga walay katapusan. Usa uban sa kaliwat nga iyang gitubos ang anak sa tao, bisan wala ang uban nga mga basahon sa libro sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 6, kusganon nga nagaingon, unsa kining mga samad taliwala sa imong mga kamot? Unya mutubag siya, kana mao ang gisamad kanako didto sa balay sa akong mga abyan. Nagapasabot nga agi sa lansang didto sa cross. Ang King James Version nga hubad nagaingon, mga samad sa taliwala sa imong mga kamot. Apan ang maayong balita nga hubad nagaingon, mga samad sa imong likod. Sa pagkabanaw ni Hesus gikan sa mga patay, siya nagadala gihapon sa maong mga agi sa lansang diha sa iyang makamot. Gani gipakita niya kini ngadto sa maduduhaon nga si Tomas. Ang saysay niini mabasa diha sa Juan kapitulo 20 bersikulo 27 ngadto sa 29. Dili malalis nga si Kristo nagadala sa atong tawhanon nga panagway atubangan sa trono sa Amahan, ug ang mga agi sa lansang mao ang nagapamatuod niini, kana mao ang bili, ang walay katapusan nga sakripisyo sa usa uban sa Dios, kana mao ang bili sa pagdala sa katawan sa pinasahing kahigayunan o pribilehiyo sa paghimaya sa Dios. Klaro igsoon. Makita nato mga kaigsunan ang bangag sa iyang kamot, agig lansang ug kana dili na mapapas. Bot ipasabot
Dili nagyud siya mubalik pa sa kaning unang panahon kung unsa siya didto sa langit o kauban siya sa Dios didto sa langit. Igsuon kinahanglan ato kana siyang masabtan. Di na siya mubalik. Og munay gitawag sakripisyo nga walay katapusan. Nganong walay katapusan man ang sakripisyo nga gibuhat ni Kristo dinhi kanato? Tungod kay ang bangag sa iyang kamot minahal kong igsuon. Wala maires, wala mapapas, munay sakripisyo nga walay katapusan og dili na pod si Kristo mubalik pa sa kaning panahon nga didto pa siya sa langit, wala pa siya niani sa yuta. Hinumduman tana minahal kong makaigsunan kung giunsa ta paghigugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang anak ingon nga unod sama nato unod. Karon lain nga pangutana ang pribilehiyo nga anaa diha takos ba sa sakripisyo nga gibuhat? O ang bili gibayad ba aron sa pagbuhat sa maong pribilehiyo nga anaa diha? Palihog hunahuna pag-ayo, palihog hunahuna pag-ayo. Unsa man ang pribilehiyo? Manang pangutana. Atong nakaplagan nga ang pribilehiyo nga gidala ngadto sa matag kalag mao ang paghimaya sa Dios. Unsa daw igsoon? Unsa ang pribilehiyo? Paghimaya sa Dios. Pribilehiyo nga gidala ngadto sa matag kalag mao ang paghimaya sa Dios. Unsa ang bili aron sa pagdala ni ana nga pribilehiyo ngani kanato? Kini mao ang bili sa walay kinutuban nga sakripisyo sa anak sa Dios. Diha nato makita ang pribilehiyo nga atong himayaon ang Dios tungod sa iyang anak nga nagsakripisyo igsuon sa walay katapusan. Karon siya ba nagabuhat sa sakripisyo aron sa paghimo sa pribilehiyo o ang pribilehiyo anaa diha og takos sakripisyo? Akong nakita nga kana usa ka bag-ong pangunahuna nga daghan kaninyo apan ayaw kahadlok niini. Walay kaso na palihog tan-awa kini pag-ayo gunahunaa kana mao ang tanan gikinahanglan. Ako magasulti nini pagsubli bisan duha o tulo ka higayon kun kinahanglan. Kay kini takos gayod alang niini. Sukad nga kana nga bulahan nga kamatuoran niabot kanako. Nga ang sakripisyo sa anak sa Dios maoy usa ka walay katapusan nga sakripisyo. Og tanan alang kanako ang pulong anaa sa akong nahuna halos matag oras ako magalakaw nga mapainubsanon atubangan sa Ginoo sa tanan ko nga mga adlaw. Ang pangutana mao, gibuhat ba niya ang pribilehiyo pinaagi sa paghimo sa sakripisyo? Ang pribilehiyo anaa dian diha og ato kini nga nawala og nga takos ang sakripisyo nga iya nga gibuhat aron nga kini mahibalik kanato pag-usab. Unya kinsa man ang makahimo sa pagbana-bana sa pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanato diha sa bulahan nga pribilehiyo sa paghimaya kaniya. Walay hunahuna ang makatugkad niini, wala gi hunahuna ang makatugkad niana nga mga pribilehiyo nga gihatag sa Dios dinhi kanato. Karon, padayon ta. O dili ba maayo ang pagkasulti ni David sa dihang siya nig-ingon? Samtang nagatan-aw niining mga butanga, o Ginoo ang ingon nga kahibalo, kay bulungan kaayo alang kanako kini hataas ako dili makabot niini, og diha sa daghan ko nga pagpamalandong sa sulod ako ang imong mga pagpahupay nakalipay kalagko. Dako ang misteryo sa pagkadiyosnon. Ang Dios nakita diha sa unod. Ang anak sa tao gidawat ngadto sa himaya kana nagapasabot sa atong mga kaugalingon. Og gadiha ni ana siya nagadalan ngani kanato sa walay kinutuban nga pribilehiyo sa paghimaya sa Dios. Kana takos bili nga iyang gibayad. Kita dili gayud makadamgo nga pribilehiyo dako kaayo apan ang Dios nagtan-aw ngadto sa pribilehiyo. Si Kristo nagtan-aw ngadto sa pribilehiyo kung unsa bagayod ang paghimaya sa Dios.
og sa pagtan-aw ngadto ni ana og sa pagkakita kung unsa nakalayo ang atong pagkahimulag. Kini giingon, kini tako sa bili. Si Kristo nag-ingon, ako magabayad sa bili. Og ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak, og busa nagadala nga ni kanako sa pribiliyo sa paghimaya sa Dios. Minahal kong mga kaigsuunan, mahimaya nato ang Dios sa diyang makita nato ang kinaiya sa Dios diha kang Kristo kang Kristo lamang. Muni akong buhing pag-ampo, ang Dios magapanalangin kanaton po. Amahan namo, daghang kayong salamat sa imong kayo sa imong gugma. Salamat sa tang butang ang manabat nagpanalangin. Salamat kay Amahan sa mga panalangin, labi na ning mensahe. Abliya ang manahunag kasing-kasing, pasabta sila man, wala kami mahimo kung ikaw. Daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus.